Ang misyon sa mga apostoles mao gyud ang pagtukod sa simbahan nga gisugdan ni Kristo niadtong katapusang panihapon niya. Kining maong simbahan ato ning gitawag karon og Catholic Church, ang malukpanon nga simbahan, o dili gayud mabuntog bisan sa gahom sa kamatayon. Mo na 2,000 years na, hapit na mo 2,000 years kapin nga nagpanaw kining maong simbahan. Nakaagi ni siya og mga persecutions, gipamatay, gipangmartir ang atong unang mga nagsugod ani, labi na gid ang mga apostoles, sama nila ni San Simon, San Judas, sila San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, pipila sa mga daghan kayong nagpakamatay aron matukod kining simbahana. Gilingi ay mong tupad, inaandam bakang mutukod sa atong simbahan. Ngutan na kanang wa mulingi muguba na og simbahan. Kanang kamo wa mulingi, kamoy tiguba sa simbahan. Ngano man kay ang simbahan natukod diha sa gugma, diha sa paghigugmaay. Ang sentro sa atong gugma mao si Kristo, ang gitawag og bato. Sentro ba nga bato mo na ingos Kristo, love one another as I love you. Wa siya moingong paghigugmaay mo sigon las inyong gusto. Lahi ra barong atong gusto paghigugmaay, tinukhangay dayon. Sex ra gyud ang sentro sa atong paghigugmaay karon. Sex, kaulag, kalaway, lawas nun. Di na makatukod og simbahan, makaguba ginag simbahan. Di ba? Na ikaduhang lingi sa imong tupad, pangutan na unsay sentro sa imong gugma karon. Labi na aning gaangat ng eleksyon, kinsa may imong sentro ros gugma. Ana, pangutan na. Nya ikaduhang sentro sa atong gugma karon mao ang kwarta. Mo na dai pipilang nag-text nako, padir puwerting pinalitay dire sa mga butante. Nako may pag-ilan ng ipalit og slot. Di ba? Ang mga butante pangpalit ko no. Naambot lang. Porti gid ang kwarta di ay. Napay ingon ako padir di ay kandidato kagawad. Nagsigig hangyo namo patabang kay nagkinahanglan aning maong kidakos kantidad. Pastilan. Kwarta ang sentro. Unya mao ni sila kunuhay ang mga mudagan og posisyon aron tukuron ninduton ang katilingban. Nya kwarta ang sentro, patay ning katilingbana. Ang kwarta mga igsoon muguba nagsimbahan. Bisag ang pari pa mao'y mahigugmas kwarta, muguba na simbahan. Ikaw pa der, sige magkagbaligyag slot, napadyo kay investment slot. Wala ba ko ka-report ninyo dugay-dugay. Ngano man, tungod kay nagkwinta pa ta. Nya unsa man ni siya? Pangwarta ni o pagtukod sa simbahan kining atong gibuhat sige baligyag slot. Ha? Pangwarta o pagtukod? Kana kibaw mo dahil mo. Unya ni-apil na mo. Ang gugmas kwarta, pasabot ba? Imong tigumon ang kwarta para sa imong kaugalingon. Para sa imong personal nga security o comfort. Maunay gugmas kwarta. Pero kung imong tigumon ang kwarta, aron imong itabang sa katilingban sama sa simbahan in general, nya wa jud kay huna-huna nga magtigom ka para sa imong kaugalingon, maunay gitawag og gugma nga Dios non.
dili gugmas kwarta. Na siya. Kita ra ba ang atong framework tigom gyud para sa kaugalingon, papaeskwela's mga anak, trabaho gyud maayo, tigom gyud para sa kaugalingon. Hastas pagtabang sa mga kabos, butangan pag-interes ang gipahuwaman. Ako kapila na ko kadawat din higsuwat, nagpatabang og bayad sa iyang gihuwaman sa 5-6. Nako, naunsa naman di ko mutabang ani nganong mutabang man ko ani nga wa man magsugo ang Ginoo, pangutang kamo, pangayo man. Nya mao sa ni akong gitudlo, ako naman pabayaron no silang utang. Mupay wa ta magtudlo ana dinhi, kita pagay pabayaron. Ngano man kay kada manggong nagpautang, nagnegosyo na sa problema in town nga financial sa iyang isig katao. Mupay na problema financial, negosyohon pagyud, pagkadoble nga pagdagmal. Duol-duol ra nas gubat nga akong ninduton ang katilingban, pinaagi gubaton usa ni nako aron mo nindot ning among katilingban. Unsa man na usa ka dakong binuang aron makabot ang kalinaw, magpinatyanay ta. Wa gyud kugma ba? No? Ano, mingaw mga imugnaw. Ngilingi ay mong tupad. Yung naandam kang muhatag o kwarta nako. Okay. Yung na. Lingi aba. Ngano manghatag mo panahos eleksyon kung tinuod man na. Kung tinuod na kay ako, hapit naman sa ko mamatay, wa man gini offer nako nga tagaan kong kwarta para mo butar. Never. Sukad ko ni sugod og butar 1987, wa pa 86 ba to, wa pa jud ko kasuway nga gitagaan ko kwarta aron ko mubutar. Sige silang sulti anang hinatagay ko no, hinatagay tinuod na dili. Hangtod karon isa kinamangay ko no, kinamangay wa may nikamang nako dinis kumbinto. Hasta tos una dito ko Cebu City, dito ko laing assignment, wa may nikamang niya, kinamangay ko no. Kanang ambot lang tinuod ba na, pero kung tinuod ba na, ngano man nga mao man ay imong gibuhat aron lang kamo daog. Unsa may imong gihigugma diha sa imong pagdagan diha ng eleksyon, ang imong kaugalingon o ang katilingban nga imong gitanyagan sa imong pag-alagad. Una, ang unang gigamit sa mga apostoles aron mulambo ang katilingban, ang simbahan, gugma. Nya unsa may ilang paagis paghigugma, una, gasangyaw sila sa pulong sa Ginoo ug nagbuhat sila sa buhat ni Kristo. Pulong sa Ginoo ang atong isangyaw. Kanang inigingon ako ninyo, pamalit mog slat, pulong nas Ginoo. Nga naman, kay gustos Ginoo nga ang inyong kwarta ipaambit dinhi sa simbahan aron matukod ang simbahan. Bahala nag ang akong naong mura na nigslat, nituog yun ko nga pulong ginis Ginoo aron tudluan ta nga ang kwarta unta nato gamiton para sa katilingban, dili para sa atong kaugalingon. Na siya. Salamat sa nitubag. Tagaan ta mog update karon. Una, ang atong holy pads for National Retreat of Priests karong November 7 to 9. Karon na ba lang ning November 7 ha? Apit na ni, next week na ni. Ang atong halin niabot nag 84,654. 15,346 na lang ka slots ang nahibilin. Nya naatay 30 slot challenge. Ay sa mugpakpak. Naatay 30 slot challenge ani niabot na sa 820 ka 30 slot challenge. So pakpak na. Yes. Mauna siya sa holy pads aron pag palampos aning retreat
sa mga pari national retreat pamasin nga mas mapalambo, mas mapaligo namo ang among bukasyon sa pagkapari dinhi sa atong simbahang Katoliko. This is to build the church. Ikaduha, sa akong sitiyo or Christ Transforming Union para nis akong birthday pakauwaw ko ninyo kay doon ako'y buhaton na manghatag kog 60 ka pamilya na 5 kilo packed rice or 3,000 labing minus 3,600 ka 5 kilo packed rice panghatag ngadto sa atong mga 3,600 ka mga kabos kayong pamilya o musuway sa kog paayog mga balay sa 60 ka balay. Wa pa ko ka-count dito to na may mga proposal gikan sa atong mga chapel leaders. Ako patong iphon og pila na to ka balay nga gi-apply kay ato pa man ang check upon. Pero 60 ka balay ang ako untang ipaayo when I celebrate my birthday. Niya ang budget ani 40,000 slots na sitiyo. As of yesterday, hinay pamanghalin, 1,623 pa ka slots ang nahalin. Niya 38,377 pa ang available. Niya naaman sa disay 60 slot challenge, tag 6,000 na anasay 13 ka 60 slot challenge na atong nadawat. So pakpakan gyapon nato ang tanang ni apil kung kining mga kabus kaayo ato ning matabangan makakita sa ni sila Ginoo kasagaran nila. So we build the church, the Catholic Church. Unya sa ato sang investment slot na DSAP na 140 slots atong gibaligya tag 500,000 pesos per slot ang atong halin niabot na og 94 slots. 46 slots na lang ang nahibilin. Pakpak na saan. Yeah, 69 slots na ang atong actual nga nadawat sa 94 na analay 25 slots na pledges pa padong pangari in transit pang ilang mga actual nga in cash investment. So kining tanan ato ning gibuhat aron pagtukod sa simbahan, mga proyekto nagkinahanglan tag kwarta, pero nagkinahanglan tag kwarta tungod kay nahigugma ta sa simbahan, dili kay gamiton ang simbahan kay nagkinahanglan tag kwarta. Nana gipangwarta ang katilingban. Munay kuyaw kayo, no? Na asad bitaw karoy nagsigi natog follow aron lang mo scam. Daghang scammers nga nipahimo sa atong ngalan na nasay bag-ong na biktima. So ang inyo sang buhaton, una kinahanglan ka mao gyud mong mangita sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Pangitaagin ng atong official kaning channel sa YouTube Padresiano Ubod. Unya ikaduha pangitaa ang atong official Facebook page na San Vicente Ferrer Paris Liloan Cebu. Na ato nang ipakita diha aron kada nato misa inig offertory song o kanana ang ending nga kanta ato ginang i-flash ang official natong website nya nga to sa mga official nga bank accounts, GCash accounts ug ang atong official nga mga contact persons sama nila ni Brad Bernardo Jacobi atong head sa finance, Sister Remy Ocaba o Remedios Ocaba akong secretary para sa atong mga schedules nya si Sister Hinara Laborte ang atong treasurer ug accountant ug si Sister Edna Barusa. Mao ni ato mga official contact persons. Ay na mo contact anang uban. Ayaw na sad mo pagsigig
sunod ana mga channels nga dili official nato website kay adto man to nila dito ibutang ang ilang mga GCash account, adto man mo dito i-communicate, mag-advise pa unya ang atong mga misa mao'y gibutang dito. Kining atong YouTube channel nga Padre Siano Ubod, anhin nato dinhi i-post ang atong kompleto nga misa. Tulogin ni siya ka klase, kompleto nga misa for the day, every day. Unya naa say homily only, kanang homily ra gyud every day sad na. Nya naa sa tay homily with kaning subtitle nga in English. Adi na siya ma everyday gyud kanunay, pero siguro after 1 week human sa atong misa na musod na ang katong na ay subtitle kay lisod-lisod man pagtrabaho ana. Ako lang ning gisulti kay mabiktima man sad in taon ang atong mga generous parishioners, especially online parishioners, aning mga tao nga naning kamot pagpangwarta para lang sa ilang kaugalingon. Maguba ang simbahan, maguba ang katilingban. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ing na practice ba? Ing na sugod karon higugmaon ti ka labaw sa akong kwarta. Sige na sugod karon higugmaon ti ka labaw sa akong kwarta. Dili kay pangwartahon ti ka. Ana ha, kay og imo na ganing higugmaon ang kwarta labaw sa imong tupad or sa imong silingan, imo na nang pangwartahon. Mao na mga scammers, mao na mga nag 5-6, mao na nang gasigi og pangilad anang mga tao para lang makakwarta. Iampo lang sad nato sila, no? Iampo nato. Salamat kaayo sa tanan nga nitabang nato dinhi og nagsigi pagtabang para sa atong simbahan. Dako kay ning grasya para ninyong tanan. Og di gyud mo magmahay ani tungod kay nahiusa ta matud pas unang pagbasa, nahiusa ta sa usa ka lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Unya ang atong mensahe mulanog sa tibuok kalibutan. Bago kong giimbitar dito sa Camiguin, niya hapit tanang lugar nga among adtuan na agi magpa-picture. Di siya, Pader, nailhan na magikas tibuok kalibutan. Nako, ang mensahe mulanog ginas tibuok kalibutan basta mensahis Ginoo. Pero ako palang personal nga mensahe di ginamulanog kay naong palang nako daan di na gyud attractive. Tingog sad nako dili sad attractive kay di bang ko may tagparihatang bradrini og tingog, no? Bugnaw kay tanan ba. Akong tingog mura manig tingog gangsa nga napasmos tubig init, no? Kagalkal kayo ba ana. Pero tungod aning tingoga daghan kayong makarelate na. Pag-abot na ko dito sa airport, ingon din, sir, agi lang diri. Pagtingog pa lang nako, tangtangon din ni, lingi da yung mga kon. Hala, si Pater. Nailhan ko no nila sa akong tingog. Nga, nangaligo mi dito, butang pa mi diri, daghan kayong mga harness, ana, sibilya na kay ko, pagtabi-tabi na mo, nanaga na sa itong na nagbantay dito sa ilang beach nga side kay magpa-picture kay nakadungog sa akong tingog sa si Pader lagi gini na ang tingog maog yun. Ang ilang mensahe mulanog sa tibuok kalibutan tungod kay ang akong mensahe dili sa akong kaugalingon kung dili ang mensahis Ginoo nga nag-agda nato atong tukuron ang atong simbahan, dili nato gubon ang kalibutan pinaagi aning pangwarta, gubat ug uban pang mga sala sa kalibutan. Kadtong gustong mutukod simbahan, manindog na ta.